Uy, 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 familiar. Si Madam mana oh? Grabe, pugit juga akong motor ba? O gamay hapak-hapak lang sa abog ba? Nang gwapo na. Mubalik nagkagana akong pamasayro kay nibalik naman akong pinakagwapo, pinaka-atsyok ng motor. Oh shit! Usa man na, buntay sayo motor ay mong gatiman? Manday sa may naana kung motor akong atiman nun. Mao nang gibiyahan kasi mong partner, kay buntag pa sayo way lain na sulod ni motor. Motor. Di gani ka kabalo masahiro? O lagi na bay, balik-balik ko na po na nga istorya, mamasayro mong gugurong taod-taod. Ako pa ginang ipakondisyon ng motor kay para di kayo ulam mamasayro ba? Ulaw. Paulaway din ang pasahiro. Pakugihay man na, diskarte para makakwarta. Oh, gali no, nya mao man akong diskarte aron makakwarta. Dapat gwapo akong motor og porma. Unsa may plano nimo? Padong na magudto, mamasahiro ka o dili? Masayro lagi ko no, pag relax nang dira agod ako pag nang andam akong motor. Sige ra kag andam. Wa gyud kay kwarta na abot ba? Na lagi sige na lakaw na sa baa oy, bis nalipay ta wala na ibana nga partner. Naputay mamang sa baan kayo sige na. Ano na bala? Hindi mo gyud kag wa kay kwarta paguli nimo. Masayro lagi ko. Sa amok ba? Tama yun ay si mama mura gwapo jud na masayro rong panahon na kay di pa kayo tantong udto. Init ra bang niya. Hoy mula ka nakang helmet nimo. Helmet. Di na kailangan kay di makita kung kagwapo. Kalagot, uy, maujud ning problema ni lugar. Tagsaray mo sulod nga masayro ay diri ah. Aside sa sudlunon, hasta pa jong lapuka. Oops! Karon kay gwapo naman kog motor. Naana ko'y chance makapamili o pamasayro. Dito ta sa gwapa nga. Bagay sa motor na to. Uy, familiar. Si Madam mana oh? Sunay urasa, malich ko, ani ba? Si Madam lagi, tag-anan ko pa. Puti ka mawabyan na, ni sakay sa ako ato ni Agi kay akong motor perti ka maot. Okay, ramungod naman. Pwede ramungod ka mo sakay nga, tulak-tulak tika. Maugmaan ta na imong tulak-tulak. Ay pag mapuyo ka, pahawa, diribi. Ah, grabe, strikta po ni mo Madam eh. Dito kayo, wapa unta, nadita na. Tanawo na to, umubaliban, nakatakuan ron. Hi, Ma'am! Sakay na, Ma'am. Masayro ka? Grabe, kagasa ako, Ma'am. Di ba halata? Ako ka motor. Kabalo ka, Ma'am, gituyo na ko na, Ma'am, kay para dagang kong pasayro ba? Unsa man jud, Ma'am, sakay ka, Ma'am, kay ihatod di ka bisag asa, bisang pag way hunong-hunong. Ay, dili lang ya. Dili lang. Chuksi pa ka nga. Grabe ka gwapo ning motora. Gwapo kag motor, pero wait sa iya. Pamilya na ka sa kuha. Ako ramang guntong gi-reject nimo sa una kay kato akong motor. Grabe pang mauta. Na! Sana yung motor oy! Di akong sakay oy! Draw! Nako'y lighter drip! Sindihin na! May pang magbaktas ko! Wonder mo. Hauti maning motor. Maning motora na iba maka-discourage. Pero karon, Ma'am, try to reject me, di ba? Magmahay jud ka. Kinsa may di mo reject ato ya. Nga imbis nga mahatod ko nimog hapsay, maguna akong pagmahay. Grabe jud ka, Ma'am. Wala chusi jud kay katong panahon na kay maot jud akong motor pero nalang ko i-share sa imo, Ma'am, ha. Kabalo ba ka nga ang mga teacher para na sa balhabal driver? Diyos ko ani, balag ang driver sa kaadarit. Sa man jud, Ma'am, sakay ka o dili? Sige ya. Ano ba? Ay na si chusi dira kay balag balhabal driver imong mabana. At least ang motor. Grabe tara na. Gwapuha. Asa man kay hatod? Da sa eskwelahan sa upper. Upper eskwelahan pwede ituyok tika, Ma'am, para long ride ta ba? Hoy, sabot ka late. Ay, gina, garanta.